Taliwa sa padayong pagpangampanya sa nagkaduol na nga piniliay, nasayran nga nataptan sa COVID-19 ang nagpapili pagbalik isip 6th District Representative nga si Emery Lollipop Uwano Dizon. Gipahibaw kini ni Dizon pinaagi sa iyang Facebook post Lunes sa gabi Marso 29, 2022. Si Dizon bag-uhay ra nga misalmot sa proclamation rally sa Team Mandaue ni adtong Sabado, Marso 26 ug mitambong sabkini og consultative assembly sa Barangay Tabok, Mandaue ni adtong Marso 28. Gitataw ni Dizon nga magpadayon gihapon siya sa pagpanarbaho pinaagi sa work from home setup taliwa sa iyang isolation. Gikumpirmar sa anak ni Lollipop nga si Maika Carmel Dizon sa MyTV Cebu nga asymptomatic ra ang iyang inahan ug gipaubo sa home isolation sa pagkakaron. Actually, naa siya sa balay karon, nag-home isolation. Asymptomatic man siya, as in wala joy any symptoms, no cough or cold, so feeling fine ra jud siya, but of course, to be safe, nag-home isolation siya karon. Nasayran nga may positibo ang kongresista sa COVID-19, human kini nagpa-RT-PCR test alang sa preparasyon sa pagbisita ni Presidente Duterte ugma dinhi sa Sugbo. Actually, school sa akong dad, but thankfully siya negative siya, and also some staff na mo duha ka buok. They're all negative, and it takes sad kog antigen because of course we're living in the same house. My brother and I kay both negative sad. Apan giklaro ni Mandaue City Health Officer Dr. Dominga Obenza nga wala na apil ang nga ni Dizon sa datos nga pasiuna nilang nadawat mahitungod sa positive cases sa ilang dakbayan. Right now, I really difficult pag-ingon nga you do this right now. We have to validate it ourselves, first and foremost. We have the documents to prove it, but then all the same, nag-post, and we can, of course, verify for the safety of everyone. Dugang ni Obenza nga konpormal na nga madawat sa Mandaue City Health Office ang maong report, sugdan na nila ang contact tracing. Hinuon sa habig sa pamilyang Dizon, dali silang may paubos sa antigen test ug nasayran nga silang tanan negatibo sa COVID-19. Thank you for your time. Thank you, sir.